usa ang issue sa nutrisyon sa gitutukan karon sa kagamhanan, ilabi na niining buwan sa Hulyo nga gisaulog ang Nutrition Month. Sa dakbayan sa Sugbo at sa culmination sa Nutrition Month, nagpasiugda ang Cebu City Health Office ug palami ay saluto gamit ang mga masustansyang sagol. Siyempre, present yun ang mga utanon sama niining crispy guy. Gamit ang harina og itlog dayon gi-deep fry, lami na kaayo ang kagumkom nga guy sa kamote. Aduna pay daghang mga inisyatibo ang mga barangay health frontliners sa pamaagi sa pagluto sa mga utanon nga makadani sa dila sa mukhaon ini. Tinguha nila nga kalawaton usab kini, labi na sa mga bata ang mga masustansya nga pagkaon sa ingon makatabang sa pagsulbad sa suliran sa malnutrisyon.